gabay pirme mo. Kung na rin kuranan, paita na yung estudyante. Minus pa kay mga utok, dugay pa kay mabot. Mari ka pa sa mga estudyante. Ang maestro, managkamot yun na ang estudyante makamauya. Yan, karon. Pero may ako makauna. Paita. Saan naman rin? Sir, may buntag. Ay, may buntag. Sa iyong buntag, nagyaw-yaw naman ka. Kinsa may di magyaw-yaw na dugay kay mong mabot. Saan nga apike lagi siya eh? Sa, Mas maayo man ang musayo ka para matastas ang oras. ugma, paningkamoton ako. Asa mo si- Nakasayog ka. Ako kabalo. Imo kauban buybaw. Ay buybaw mo tawag ka to. Dakong lawas maay ngayon sa kayo. Boy ba o boy toto? Buybaw. Boy Si ba? Boy Toto ni message pa na po niya dili sa kapil. Mao day. Basing visit po si Boy Bahaw. A few minutes later. Kasi Boy Toto, di mo to kay eskwela kay ni message pa sa mga bo. Sir, dili ko ka eskwela sir kay nakoy lakaw. Ya ka to si Buybaw, gadak ko lang lawas na to. Okay. Ay, sir! Good Ano? morning! Oh, good morning. Unsa man ang orasa? Good morning, alas. Late na kuda. Mao na diha. Kamo. Sorry kay sir. Next time gani. Kana ba tong mga estudyante tanong? Mumatatag sayo, maligutag sayo. Mo atatag sayo sa eskwelahan kay para og wala pang maestro, makatuon mo. Di ka na mapirminti mo ulit. Wala. Sus, amnay. Late mi sir kay nanguha pa kog kumpay sa kong kanding. Anya, kana lang kanding may pa-eskwela ha. Nanagadamong ko atog module nga nabasa asad kay na yamog pa kayong kamaisan. Mao lang na siya, nagtuon mo Alas sige karon, mo prosita ba sa Ako siya, sus, nagtuon ko ko to balas 12 gabi eh. Mao dugay kay ko kamata. Okay, enough. Okay. Sa karon mo prosita sa math. Math and divide. Now, first, mathematics. Ikaw, tutong tugsok. Ang 10, kuhaan og duha. Pila na nabilin? Ang tin, kuan og duha. Diit. Ay, right na sa mga katawa pa. Sa bantay, bitaw. Sana na? Tun ang guna pa Bantay. kayo gabi eh. Kamu din ni buang na nagtawag kung buang niya akong student. Ito, tutoy. Naabdang kay ko alas 12 gabi tinuon na. Good. Ikaw mo ibaw. Let's proceed. Divide. 10 divide 2. Now, what is the answer? Nay! Ikaw, Brett, sa kirugay ka. di ko na sir. Nak! Naumsa naman tao kay. Ang 10 divide 2. Di ka mo. You don't know what is the answer. Kamo ko sir. Now, what? 0. Nyek! Naunsa naman tao na eh. Nabasa man akong module. Explain ako na yun. 10 divide 2. Kung nang isikit ang duha ka to, isikit ang duha ka to, isikit pag yun. Now, what is the answer? Sikit-sikit. Nasikit-sikit. Ang sikit-sikit ang answer. Kay imong ka Oh, sikit-sikit. Sikit. Naotro ba sa tutugtog-soy, mura man sa nayabag. Nagajakpat na ito sa tubag. Kaya akong amigos. Explain again. Sir. Ang 10 divide 2. Sikit nimo ang to, isikit nimo. Isa. Na, isa! Pila kabok ni sikit. Ipa. Pwede ka lang sikit. Pila kabok ni sikit to. Naman mga student ako mga los kay mga memory oy. Apay na. Good, yun. Brighter, akong dudong na ko eh. Salamat itaon kaya akong dudong na nandiyo na katunan sa gamay. Salamat. Talino ta siya kayo no. Ikaw. Kada ko na hilap. Wa mo kay batasan. Guys, turya pa ganing maestro, di ka mo tubag. Ikaw ba? Kada ko na imong lawas, murag nagpuyo ka sa kwan, nakas kaldero pirmi, murag ang kaldero imong gitugtog. Imong utok way sud. Kini si itutungtog siya. Nakalimot ko sir, nagdakog bahaw ta nabiyaan. Pagkapait sa nimo boy bahaw ay. May pakini yung student. Iperti pagkagwapo ha. Ay, buyag in taon. Ya, kama pagit mo kuan. Kama na gamay. Salamat itaon kay. Ang akong pagkuan ninyo na nanagi kuan nakatunan. Ako nag-demand ang yun. Sige. Proceed sa kuan. Let's proceed. English. Tara.
Unsang English? Unsa may in English sa balay? Ikaw? House. Ay, right na mo. Right na mo. Kasimpo lang yan. Right na mo ngay. Nakakaanat na to. Right na. Ikaw? English tao? Unsa may English sa tao? Dog! Ala, oy tao! Dog! Ang tao ka boy bakaway! Tara, umuli na, tinako mo na boy bakaway, karo! Basta naman mo! Oh, right, ito!